Sa una, gitawag natin si PPNP NDF pagkakaroon ang gitawag sila na Communist Terrorist Group. Salamat sa atong mga opisyal sa lungsod nga naghigayon sa atong army pagpahinumdom kabahin sa atong prison order o insurgency sa atong barangay nga gitakda nga pulong-pulong nga atong mga panahon sa atong barangay dili kalimod na imidawat nga atong panahon na sa ideolohiya sa komunista. So karon ang mga tao sa prasano nakamguna dikan atong 2016 last nga encounter hantod karon nga wala nag-encounter about sa kasundaluhan o sa mga MPE. Tungod kay ang mataw, sa pagkakaroon, malinaw na ang barangay Prasanon, wala na yung mga encounter. Tungod kay ang sa unang panahon, ang mga tao din sa barangay Prasanon doon naging active na nagsulod. So pagkaroon na lang problema sa kuwang barangay na active, pero gikumbinsir na sa itong kasundaluhan, sa ni Mayor, ni Vice, nga unta, o surrender. Tabangan siya sa gobyerno. So sa pagkaroon yun sa Prasanon, doon na pag-iisang active. Sayod ang kasundaluhan na ito, kapulisan o ni Mayor, nga doon na pag-iisang active. So paabot ako sa mga katauhan din sa kumbarangay, mga pangsunari, labi na sa mga CBO Tanod, mga flock chairman, nga mga tabang o advice, di-advise na ako katong ginikanan, nga unta mo surrender na para dirigot doon sa Prasanon, clear na yun nga wala MPE. So papakaroon, iligyapon kumpiyansaan, basig na ay musulod, pero kanunay ginamonitor ang mga tao na musulod dinhi, ginalalbok kita mo sa matagpuro kung naiwala mailhi. Alert ko ang barangay Prasanon, kaya dili na may gusto nga mabalik pa ang organize ang mga MPE din sa akong barangay. Sa gihimo karon nga pulong-pulong, manghinaot ko sa katawahan sa barangay Prasanon na musuporta sila sa mga barangay pisal alang sa kalinaw din sa among barangay.